So blast kayo ta mga kavega kay karon na sa adlaw na nasa tay event so padung ko sa liluan so para madali nisakay na lang ko aning Maxim. So shout out din ako ni Kuya Driver no nga humot jud kaayo. So gamay na lang kuwang mga kavega abot na gyud no. So igo-igo sad nga mausos ato ang matres inig abot dito sa venue. So mauto. So pag abot na ko sa venue mga kavega gyud na ato na abtan nga gimik-upan na gyud ang atong pinakagwapa nga bride. No, shout out day sa ato mga sagwapa sad kaayo nato nga mga makeup artist nga way sama. Sa karong gayon mga kavega is nagbuhat ko og ribbons para sa gamitunon sa ato ang mga gwapa o ambungan jud kaayo nga mga principal sponsors og apil sa ato ang mga interest. Shout out din ako si Ma'am no nga naa sa ako ang loyo nga pinaka-talented sad kaayo nga mo nag-makeup sad na siya nitabang na siya og makeup. So shout out ni Ma'am nga gabi sa kayo ka supportive. Og ako sa shout out no si Kapli Tanhay nga mo gyud invite na ako nga himuon kong host diha karon sa ato ang event. So karon nagdali ko kay hapit na ang oras no kay lisod na kaayo maleta. So padumi anig after ani padumi sa simbahan so ato asang alantaon ang ato ang groom kung ready na bagyud kung nakailis na bagyud. So ako gipaspasan og gunting so akong giputol no pareha na sa relasyon nga kung di na mo magkauyon inyong putlon hugot kaayo no. So karon ato ang gibuhat ang ato ang ribbons. So kuan 21 ka ribbons ni akong gibuhat no ubay-ubay ang ilang principal sponsors. So ato alan ning paspasan kay kanang lisod na kayo basi malita sa simbahan. So gamay na lang gyud kuwang nato ani si katawa si Ma'am kay kuan ko nung gwapa kuno kayo ko sa personal og sa internet or chika na niya. So shout out din ni Ma'am again kay niingon jud siya nga talented kuno kayo ko pag sure Ma'am ha. Okay so karon unsa naman gyud sige na ta mga kavega kay murag taas-taas na kay atong chika sakit na kay sa papangi no nakichika na si Ma'am kay ako nung naong wala nakita sa camera isa iisa down ko nung gamay ang camera kay wala ko nung nakita ako ang naong kung sa dilan ang Ma'am kay taas bitaw kay akong naong makita ka na siya. So again mga kabiga ato na ning paspasan no kay murag hapit na gyud kaayo ang oras kay magpaabot na ta ako sa ipakita ninyo ang mga bouquet. Hi, okay. So muna ato ang kuang group. So maglakaw na may balong simbahan. Maguna lang nila. So see you around mga kabeka. Okay, bye-bye. Kapadong namin sa simbahan sa San Vicente. So since nag-ready na ito tanan no, ang ato ang mga appeal sa entourage. So later on is ato makita na yun ang ceremony dito sa San Vicente which is second time na yun din ako nga mag-host nga diha gikasal sa San Vicente. So see you around mga kavega. So voice over sa ta mga kavega so mauna ni ang ipaabot sa tanan no mao kini ang bride of the kiss or kiss the bride. So atangi so mauna siya so excited na kaayo tang tanan.
So ato nakita mga ka-vega nga nagkaon pa ang ato ang mga couple. So oo. So karon ato ipakita ang parents sa ato mga couple. So ato mga bisita na asa dinhi mga ka-vega no. So ato ang i-shout out ni sila nga grabe gyud kay ang support no ato mga bisita. Oo, ato nakita karon nga nangaon na gyud sila, enjoy kay ang ilang pagkaon no sa lamian nga pagkaon. Kay lami ang pagkaon, lami pa gyud ang mga nag-serve sa pagkaon. So doble na gyud kaayo mga ka-vega. So karon diri sad nga side, so ato ang mga kauban na ato mga kauban diri no ilabi na gyud sa kauban sa trabaho nga ni bisita gyud. So karon shout out ni nato sila. So naa diri nga side no ang ato sad mga principal sponsors. Sunod magkita-kita tapuhon sila humanagid ang ako ang event. So niulin ako sa balay. So successful jud kaayo na thank you so much na sa mga nag-invite. So Kapitan Leighton High for trusting me. So hangtod sa sunod. Asa man ka? Maligo sila. Hangtod sa sunod magkita-kita tapuhon. Kini si Shalala Pantuhan. Please subscribe my YouTube channel Shalala Vega.